Hello guys, good morning and welcome to Jerry TV channel and also welcome to my vlog. Nining adlaw akong gibati nga akong itakil ang issue mga higala dunay kalabutan na sa usa ka video nga ming viral karon sa atong kapanahonan nga gibuhat ni Father Darwin Gitgano. Kinsay nakailan ninyo mga higala. Usa kini siya ka bul-anon nga pari nga bagong subol no nga kung atong tan-awon medyo arang nakarampant mga higalang ihang gihimo nga mga gitawag nato nga doctrinal fallacies o mga erroneous nga mga teaching mga higala, in which ako sa naga-observe o naga-view o naga-paminaw usab sa ihang mga wali o mga humili. Gani kadumduman ako mga higala kung ako masayop usa ka higayon niya na invite siya nga speaker dito sa Southern Leyte kung ako masayop o niya dayon dito. Iyang gi-promote ang exorcism no ug nga gani matud pa niya sa makadaghan iyang na kahinabi ang mga yawa o mismo gani daw si Lucifer, nagkasinabot daw sila. So in which mga kaigsunan kong higalaan, ako lang tong gipalabay sa ako ang ako lang tong gipalabay, wala lang ako gitagaan og pagtagad bisan o nasayod ako nga dinhi sa Biblia kini nga mga practice mga kaigsunan kong higalaan strongly condemned by God himself. Dinhi sa Biblia ato makita kini nga practice mga higala, kining exorcism nga iyahang gi-promote karon sa iyahang mga video. Kini o kauban ra ni mga higala sa mga practice nga sorcery, witchcraft, divination, mga fortune telling, mga charm, mga occultism o mga spiritism nga gikondena gyud og maayon sa pulong sa Ginoo. Pero wa lang sa ako nang gikaingon, wa nako to gitagad. So karon na mura og di na nako ni siya makaya nga palabyon pa tungod kay do na naman po siya bag-o nga giluwatan mga higala. Usa ka controversial kaayong statement nga gani ang uban sa mga Catholic faith defender mi-react o wala gyud makaangay niini. Akong gitrace mga higala bisan pa man gani sa Vatican adunay mga Santo Papa mga higala nga naga-declare nga dapat gyud ang Biblia mo atong hatagan og dakong importansya isip mga Kristohanon ta no gani matud pa ni Pope Francis III bani ug ako masayop nga matud pa niya nga ang Katoliko nga inosente sa Biblia, inosente sa Dios. So ato makitaan mga higala nga arang ka kontrobersyal na ni nga statement no. Sa ako nang gikaingon dili ang akong hatagan og bugat nga pagtagad kini karong iyahang bag-o pa lang gyud nga giluwatan sa ako nang gikaingon. Nakakita na mo sa video no. Katong hinuon dili full video gyud ang ako nakita. Kuan lang kining mura og gihimo lang siya nga reels, no, gihimo lang siya nga reels. Katong miingon siya ba nga huy, dili ang Biblia maoy pillar and foundation of truth ha. Kaduha gini gitro, hoy. Dili ang Biblia maoy pillar and foundation of truth ha. Ang foundation of truth ang simbahan. So mao na iyang giluwatan mga higala sa iha nga video. Word for word gina siya nga ihang gisulti mga higala sa iha nga video. Dunay duha ka butang nga akong ikasulti niini nga statement mga higala. Pero meron akong ikasulti ani nga statement ni Mr. Darwin o di ta pwede mo tawag o Father Darwin Gitgano. Kaya dinhi sa Biblia mga higala, dili pod mo sugot, bawal pod ta mo tawag og Father. Ako lang sa ang basahon bi agig na hinumduman man nato ni siya nga bersikulo. Mateo 23 bersikulo 9. Og kinahanglan walay bisan kinsa nga tao dinhi sa yuta nga inyong pagatawagon nga amahan. Kay kamo aduna lamay usa ka amahan nga tuwa sa langit. So bawal gani ang pagtawag nga Father. Mao na nga ako lang siyang tawagon karon nga Brother Darwin Gitgano. So dili gani pod matawag nga brother kay dili man mi managsama og amahan, no? Dili ta man nagsama og langit ng amahan. Ang among langit ng amahan ang pundador ug tag-iya sa balaang kasulatan, ang Dios sa langit mga higala. So karon kining ihang statement mga higsoon sa ako nagikaingon duha ka butang ako masulti niini. Number 1 nga ako masulti kini nga statement niya pag ingon kini nga stoy. Ang Biblia dili maoy pillar and foundation of truth ha. Ang Biblia dili maoy pillar and foundation of truth, kundi ang simbahan maoy pillar and foundation of truth. Ang ako ikasulti nimo Mr. Darwin Gitgano mao kini. Kini nga statement nimo, bright mayo gid ka maika nga pagkapari. Bright ka no batan-on pagkagani nga pagkapari, pero daghan kay ka og mi viral ka kaysa nag-una pa nga mga pari kaysa imuha gani. Murag sa akong tan-aw ang rating nimo milabaw pa ka sa mga obispo karon dinhi sa dinhi sa Pilipinas no. Bright gyud ka makaingon ko nimo kay ngano sa imong pagkabatan-on nakaabot na kaniini ba nga nakaabot na kaniini nga mga argumento. Nakahimo na ka og deklarasyon nga ang Biblia dili maoy pundasyon sa kamatuoran kun dili ang simbahan kay ngano makaingon ko nga bright ka kay kini usa nimo ni siya ka gigamit nga statement graceful exit nimo ni nga statement Gitgano
graceful exit nimo ni gikan sa Biblia nga mao ang patukuranan alang sa tanang Kristohanong mga pagtulunan. Ngano nga may graceful exit man kagikan sa Biblia, siguro tungod kay di man gyud nimo mapamatud-an ang mga doktrina, no? Ang mga doktrina sa inyong simbahan, Roman Catholic Church, ug di gyud ka makalusot sa kamatuoran. Mapamatud-an gyud nga mapamatud-an nga imuhang mga gipanudlo, ang inyong mga pagtulunan, dili gyud mabasa sa balaang kasulatan. Kung mabasa man og galing opposite mga kahigalaan ang gihisgutan dinhi sa Biblia kaysa inyong nga gipatuman karon sa inyong kasimbahanan. So graceful exit ni manghigala ni Mr. Darwin Gitgano. Kay di man gyud kapamatud-an sa Biblia ang mga doktrina sa simbahan, no? Iyahang gihimuan og statement ambot og nananghid baka tawo ning tawhanan ni sa iyahang mga labaw pa kay sa iyaha. Kay gani sa akong obserbasyon daghang mga video akong gitan-aw ang comments. Doon na nagyud mga vlogger manghigala nga mga CFD nga Catholic faith defender gyud nga ming oppose na gyud nining iyang statement nga ang Biblia dili maoy pasukaranan sa kamatuoran. Gani ambot og nakita ninyo mga higalang usa ka video nga nasuko gyud og maayo ang CFD. Matud pa sa CFD nga ato na lang ning ilabay ning Biblia kay di man daini maoy basihan sa kamatuoran. Imbis na bawata ani og tumuo ning Biblia kay mao mangkaha ni ang atong basihanan sa pagtulon-an sa simbahan nga Romano, dili man daini mao. Bulanon puto nga pare mga higala. Ambot og nakaila na siya. So usa ni siya ka graceful exit sa ato ang amigo. Di man pud minini matawag amigo kay magani minini magkailhanay. So usa ni niya ka graceful exit nga naghimo siya og doktrina nga ang Biblia dili mao ay pasukaranan sa kamatuoran kundi ang simbahan tungod kay di mangyud og dili mapamatud-an niya ang iyang mga pagtulon-an nga mabasa sa balaang kasulatan ang Biblia. Dili pwede ni Mr. Darwin Gitgano gubuon ang kamada sa kamatuoran nga nahisulat sa balaang kasulatan. Mao nga iyang gihimo pasi. Matapas kong amigo pasi ta sibat din sa Biblia. Kay wa tay mahimo, wa tay madawdaw din sa Biblia. Maghimo ta karon og prinsipyo o baruganan, ambot lagi og nananghid pud ni nga ang Biblia maoy dili maoy pasukaranan sa kamatuoran kundi ang simbahan. Pagsabot mo og nagkasinabot ba mo ni kay mismo gani ang mga ang Santo Papa. Ang Biblia gyud moy gina-endorso nga kinahanglan basahon sa tanang Romano Katoliko sa tibuok nga kalibutan. Ikaduha mga higala, ako ikasulti ni ining statement niya, kining ihang stoy. Ang Biblia dili maoy pillar and foundation of truth, ha? O kaduha gyud gistorya. Nga stoy. Ang Biblia dili maoy pillar and foundation of truth, ha? Kundi ang simbahan. Ang ako ikasulti ani mga higala, ikaduha nga ako ikasulti ni ini. Kini nga statement ni Mr. Darwin Gitgano. Gitawag ni siya mga higala sa philosophy nga argumentum ignorantiam. So this is an argument based on the ignorance. Nga naman, grammatically speaking, ako sang i-explain gamay pod mga higala, kaya naman po tayo gamay nga nakuha before ang theological, no? Ang biblical. Doon na po tayo gamay nga nahinumduman sa atong mga leksyon kaniadto sa English na to nga subject, no? Pag-ingon sa Biblia, ato kung atuan mga higala kining ihang bersikulo, no? Dili siya mo tuo nga ang Biblia maoy pasukaranan sa kamatuoran. Ang simbahan daw matud pa niya, pero nagamit siya og teksto mga higala. Ato lang po atuan ning iyang teksto kay naa mas Biblia ni 1 Timoteo kapitulo 3 ba ni bersikulo 15. Kung malangan ako matud pa ni Pablo ngadto kang Timoteo. Kung malangan man ugaling ako, ikaw mahibalo na unsaon sa pagawi diha sa sulod sa panimalay sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios, ang haligi og panalipod sa kamatuoran. So klaro og tataw dinhi mga kahigalaan nga ang hisgutan ni Apostol Pablo nining ihang tugon ngadto kang Pastor Timoteo. Pastor Timoteo manghigala siya may nagdala ning simbahan dito sa Episo, no? Ang iyang tugon matud pa ni Apostol Pablo nga kung galing malangan man ako, ikaw mahibalo unsaon sa pagawi diha sulod sa panimalay sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios, haligi og panalipod sa kamatuoran. Please manghigala akong atuan. If I am delayed, you will know how people ought to conduct themselves in God's households, which is the church of the living God, the pillar and foundation of truth. So, ang yang gigamit mga higala nga translation, NIV dili King James. Kaya din sa NIV, nadiri ang mabasa nimo ang word nga foundation of truth. So, kung atong i-analyze mga higala, gamit ang ato ang grammar no nga ginagmay nga nakatunan sa atong pag-eskwela, ang subject dire ni mga kaigsunan ko ni Pablo, naghisgot siya og church. Dapat man niya i-depend ang truth, not the church. Ang role sa church mo depend sa truth. Ganong dapat niya i-depend ang truth. Tungod kay mauni ang atong basihanan, mga kaigsunan ko, alang sa tanang Kristohanong pagtulunan, pulong ni siya sa Dios. Dili pwede nga kuhaon nimo ang role sa truth, ibalhin nimo sa church.
mga kaigsunan ko kay galaan, kung inyo masabtan lamang og maayo, ang hanay sa maong bersikulo, naghisgot si Pablo og church. Ang church iyahang gi-describe ingon nga pillar and foundation. Mo itig panalipod sa truth nga mao ang pulong sa Dios. Dili ang church mao ang truth. Wa ka nakasabot Sir Darwin, no? Dili ang church mao'y truth. Ang church mao ni say manalipod sa truth. Primary function of the church is pagpanalipod sa truth. Dili kay ang church mao'y truth. Kung ingon niyan ang imong doktrina, pila ni ka church karon, matag church mo angkon nga truth, perting lagawa, perting libugan na kaayo mga higala. Aron ma-avoid ang kalibog, dunay usa ka basihanan nga gituga sa Dios mao ang pulong ang Biblia. Mao kini si ang truth which ang church mga higala, ang primary function sa church manalipod niini nga truth. So dili ang church mao'y tinubdan sa kamatuoran, no? Ang tinubdan sa kamatuoran mao ang pulong sa Dios. Sir Gitgano. So grammatically, makaigon ko nga sayop na si Mr. Darwin Gitgano. Diyos og dili ang simbahan, dili ang relihiyon, dili ang imuhang denominasyon, kundi ang kamatuoran ang pulong sa Dios mga kaigsoon kung kahigalaan ang gisgutan dinhi. So naay church, naay pillar, naay foundation, naay truth. Upat ang gisgutan dinhi no, church, pillar, foundation ug truth. Unsay function sa church? Manalipod sa kamatuoran. Kinsa ang kamatuoran? Unsa ang kamatuoran? Ang kamatuoran pulong sa Dios mga higala og dili ang imuhang relihiyon. Now atong atuan mga higala ang ing hubad sa bersikulo nga gigamit ni Sir Darwin Gitgano na man mabasa sa una Timoteo 3:15. Tanaw na to sa New Living Translation ang iyang bersikulo nga gigamit mga higala para nga mas masabtan ginato og maayo ang bot na ko nga ipasabot sa inyo ha. So if I cannot come, matud pa ni Pablo, for a while, you will know how people must conduct themselves in the house of God. This is the church of the living God, which is the pillar and support of the church. Tanawa. Ang church, support niya sa truth. Dili kay ang church mao'y truth, di ba? Ang church mga higala sa New Living Translation, murao gisimplify na ang bersikulo og nga maklaro na ginato ang buot nako nga ipasabot sa inyo ano. Ang support og pillar sa truth mao ang church. Dili ang church mao ang truth. So diha na sayo panghigala ang ato butihing pari no. So dili na pwedeng simbahan maoy tinubdan sa kamatuoran. Unsa naman lay role sa balaang kasulatan diha sa inyong relihiyon? Nang wala na imo nang gikuha. Mura ka karon og piloto nga gipasunod nimo ang kumpas sa eroplano. Mura ka og piloto mga higala nga ang eroplano, ang kumpas mo ipasundo nimo sa eroplano. Dili na pwede. Disgrasya ang tanang pasahero nimo, dapat ang eroplano musunod sa kumpas. So ang pulong sa Ginoo mahigala mao ni siya atong kumpas. Mo ni dapat sundo nato. Dili kay kita simbahan mo'y masunod. Dili ta mo'y tinubdan, dili ta mo'y kamatuoran. So ang kamatuoran ang pulong sa Dios nga dapat tanang relihiyon, tanang tinuuhan simbahan, denominasyon mo sunod niining kumpas mao ang pulong sa Ginoo. Mura pod ka og maestro nga ang textbook mo ay pasundo nimo sa imuha mo na mayon ko nimo nga bright gining paria, no? Di man gid niya mapamatud-an ang doktrina nga mabasa sa Biblia, naghimo siya karon og maruganan nga ang Biblia dili mo ipasukaranan sa kamatuoran kundi ang simbahan. So unsay mahitabo diha sa kalibutan sa mga relihiyon? Kung ingon niini ang atong batunan nga mga prinsipyo ug baruganan mga higala, di samot na pagkaguliyang. Pila ni ron ka relihiyon, ingnon talag 1,000 pinakagamay dinhi sa Pilipinas. Unya mao ni ang mga doktrina nga ang ilang simbahan mo tinubdan sa kamatuoran. Ni 1,000 ang mag-claim nga naamis kamatuoran, di perting libugan na kayo. Mo hinungdan nga gituga sa Dios, gihatag sa Dios iyang mga pulong. Ingon nga lagda giya alang sa tanang Kristohanong pagtulunan. Dapat kung unsa imong relihiyon, unsa imong simbahan, denominasyon, ang Biblia mo'y atong sundon. 2 Timoteo 3:15, 16 o 15 atong mabasahan nga nagingon si Apostol Pablo nga all scripture is given by the inspiration of God. Gihatag sa Dios ang iyang pulong nga gituga pagyud sa santo nga espiritu. Ug nga kini adunay mga kapuslanan sa pagbadlong, pagmatuto, pagtudlo, pagsaway aron nga ang tao mamahingpit og masinangkapan alang sa tanang maayong buhat. So mo ni ang tuyo sa paghatag sa Dios sa iyang pulong para nga mahimo nato kini siyang giya lagda. No mo kini ang ato ang instructor mga higala kung unsa man imong relihiyon, dapat ang Biblia mo ihatagan gyud nimo og unang importansya diha sa inyong iglesia. So sayop ang pag-ingon nga ang atong simbahan mo ay tinubdan sa kamatuoran. Sayop.
ang simbahan mao'y tig panalipod sa kamatuoran. Unsa ang kamatuoran nga ang ayang panalipdan sa simbahan mao ang pulong sa Dios mga higala sumala sa mabasa nato sa Biblia. So diha nasayop ang atong butihing pari mga higala no pag-ingon niya nga stoy ang Biblia dili maoy pilar o foundation sa kamatuoran. Kaduha gyud unya matud pa niya ang pilar o pundasyon sa kamatuoran mao ang simbahan. Brahit gid ning tawhanan ni no kay di man niya di man gid niya kapamatud-an ang iyang mga pagtulunan nga mabasa sa balang kasulatan. Giliso niya higala ang prinsipyo sa Romano Katoliko gani ang mga Santo Papa nagdasig man sa tanang mga tao nga magbasa gid og Biblia. So di man gid niya puslan ang Biblia, mo nang nihawa na lang siya sa Biblia. So nigawa siya sa Biblia. Delikado na mga higala. Kung ingon ni anang atong buhaton, hukman tas Ginoo sumala siyang mga pulong. Matod pa niya bisan kinsa katong magadala. Kay wa man ni uyon dinhi sa Biblia. Bisan kinsa katong magadala og lain na nga ebanghelyo. Kay wa man niya dalha ang pulong sa Ginoo. Lain nga ebanghelyo, baga matod pa ni Apostol Pablo, ipatunglo siya. No, na mabasa ginato na letra por letra be. Atong adtuan kadali mga higala sa Galacia 1:8 man siguro ni. Pero bisan pa kon kami o sa kamalulunda ngigikan sa langit magawali kaninyo maayong balita nga sukwahi sa among ginawali kaninyo. Ipatunglo siya. So dili gyud dili ta dapat mo sukwahi. So ang Biblia priority gid nga referensya mga higala alang sa atong mga doktrina. So gani matud pa ni Apostol Pablo, so dinhi nako tapuson ning panaghisgot mga higala pinagis pagbasa sa 1 Corinto 4 bersikulo 6. Diin matud pa ni Apostol Pablo, kinahanglan makakat-on kamo sa pagkinabuhi nga dili mahisaylo na sa kasulatan. So matud pa ni Apostol Pablo, kinahanglan makakat-on ta sa pagkinabuhi mga higala nga dili mahisaylo sa kasulatan. Kini nga phrase gihubad sa NIV translation of the Bible nga do not go beyond what is written. So kung unsay gisulat kani adto, gisulat kini sila sa pagtuon kanato karon. Mga dos sa Timoteo 2:15, study to show thyself. Tun ang ginato ang pulong sa Ginoo mga higala. Kay mao man kini siya atong giya alang sa Kristohanong mga pagtulunan. So dinhi ko kutob mga higala og salamat sa inyo nga pagpaminaw. Kung wala pa ka makasubscribe sa akong channel, please subscribe. Daghang kag mga madunggan dinhi nga mga mensahe gikan sa pulong sa Dios. O ni ayog hikalimti ang pag-press sa notification bell all para nga updated ka kung doon na tayo mga video nga i-upload. Daghang salamat o ang Dios mga panalangin kanatong tanan.